Usang malalagong adlaw sa matininawong dagat dol sa Subo, si Rodrigo, usa ka mangingisda, nakit-an sayang pukot ang usa ka sirena adtong namasol siya. Sa pagsuway og taka sa sirena na ang pangalan kay Marina, nakabantay si Rodrigo sa pagpangandoy sa mga mata sa babae. Ug gibuhian ang babae sa iyang pukot. Wala magdahom ang sirena, nagigamit ra ni Rodrigo ang iyang gahom para makapamingwit og mga isda sa iyahang tabang. Nagpakaarong ingnon gihigugma niya ang babae baylo sa iyahang kooperasyon. Atong nadunggan niya ang paghambog ni Rodrigo sa iyang mga kauban sa iyang binuhatan. Pagkaamgo sa sirena sa pagbudhi sa iyang mahal na mangingisda, nangita kining paagi makawala sa kapyot ni Rodrigo. Wala matuyog na maputol iyang liog, hinungdan para siya ay mamatay. Ang matahom na sirena na nailhan nato kaniadto karon, wala na'y kinabuhi tungod sa limbong sa usa ka mangingisda. Sa usa ka malilisang nga istorya sa gugma. Usa ka pasidaan nga istorya sa pagmaniobra, pagbudhi ug paghigugma sa sayop nga tawo.